May gabi kayong tanan mga kaigsunan, and then anihaw na sad kita karon sa ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. O atong pagkutloon kini gikan sa ikalima nga Domingo sa Kwaresma sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 11, versikulo 1 ngadto sa 45. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni ka o Ginoo. May usa ka tawong nasakit nga ginganlag Lazaro nga taga Betania, ang lungsod ni Maria o sa iyang igsuon nga si Marta. Mao kini ang Maria nga mibukbo og pahumot sa tiil sa Ginoo o gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro ang iyang igsuon. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niya nga higala. Sa pagkabalita ni Hesus niini, miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios o pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod si Hesus ni Marta, ni Maria o ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya duha pa ka adlaw ni adto nga dapita. Unya mingon siya sa mga tinun-an, mamali kita sa Hudiya. Ang mga tinun-an mitubag, magtutudlo, dili pa dugay nga ang mga Hudiyo nagtinguha pagbato kanimo. Busa, nganong mobalik ka man didto? Si Jesus miingon, may napulog duha katakna ang usa ka adlaw, dili ba? Busa kung ang tao maglakaw sa adlaw dako, dili siya madagma kay hayag man. Apan kung maglakaw siya sa gabii, madagma siya kay ngit-ngit man. Gisulti kini ni Jesus o midugang pagayod siya sa pag-ingon. Ang atong higala nga si Lazaro natulog, apan muadto ako aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinun-an mitubag kon natulog lamang siya Ginoo, mamaayo siya. Apan ang buot ipasabot ni Jesus mao nga si Lazaro namatay na. Nagunahuna sila nga naghisgot siya sa pagkatulog lamang. Busa, gisultihan sila ni Jesus sa walay lipod-lipod. Namatay si Lazaro. Apan tungod kaninyo, nalipay ako na wala ako didto uban kaniya aron motuo kamo. Adtuon ta siya. Si Tomas nga ginganlan ang kaluha, miingon sa iyang isig ka tinun-an, manguyog kitang tanan sa magtutudlo aron magpakamatay kita uban kaniya. Sa pag-abot ni Jesus, nasayran niya na si Lazaro upat na kaadlaw didto sa lubnganan. Ang Betania mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem. Ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Maria ug kang Marta ug kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya, apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon ngadto kang Jesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon, nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo
bisag unsay imong pangayoon. Si Jesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Ug siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusan nga adlaw. Og si Jesus miingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Og siya mitubag, oo Ginoo. Mituo ako nga ikaw ang Mesiyas ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Human kini isulti ni Marta, mibalik siya ug gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria og giingnan. Ania ang magtutudlo og nangita siya kanimo. Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog siya og midali pagula aron pagtagbo kang Hesus. Si Jesus wala pa moabot sa lungsod niini higayuna. Didto pa siya sa dapit diin siya tagbua ni Marta. Ang mga Hudiyo nga didto sa balay uban kang Maria aron paghupay sa iyang kaguol, misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya og midali paggula. Nagunahuna sila nga moadto siya sa lubong aron paghilak didto. Sa pag-abot ni Maria sa dapit diin didto si Hesus sa og pagkakita niya kang Hesus, mihapa si Maria sa iyang tiilan og miingon, Ginoo, kung dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon. Nakita ni Hesus nga naghilak siya, ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya og natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing og nanghupaw siya. Hain man ninyo siya ilubong, nangutana siya kanila. Dali nga ri og tan-awa Ginoo. Mitubag sila og mihilak si Jesus. Tungod niini ang mga Hudiyo miingon tan-awa pagkadako gayud sa iya nga paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban mingon dili ba gipabukaman niya ang mata sa buta? Nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro? Natandog na usab ang kasing-kasing ni Jesus ug miadto siya sa lubong. Usa kini ka langob ug ang pultahan niini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato. Misugo si Jesus. Si Marta ang igsuon ni sa namatay miingon, Ginoo, baho na siya karon kay upat naman ka adlaw nga gilubong siya. Si Jesus miingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi nga makita mo ang himaya sa Dios kung motuo ka? Og ilang gikuha ang bato. Unya mihangad si Jesus og miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tawo nga niya dinhi aron sila motuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. Ug human siya niya isulti kini, misinggit siya sa makusog. Lazaro, gula nga ri. Ug migula ang namatay nga binugkusan og mga bindahi ang iyang mga kamot og tiil ug ang iyang naong pinutos og panapton. Badbari ninyo siya og palakta, giingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Jesus og mituo sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daaygon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan, maayong gabi kaninyong tanan, aniana kita karon sa ikalima na Domingo sa Kwaresma. No? Nagkaduol ang
Semana Santa, doon na say progression sa mga panghitabo diha sa kinabuhi ni Kristo. Dili ba? Sa una nga Domingo, ang panaw uban ni Kristo nga siya gitintal sa yawa. Dili ba? Apan nagmadaugan siya. And then, sa ikaduha nga Domingo, mausap ang panaw nga uban sa tulo ka tinun-an ni Kristo nga nakasaksi sa mahimayaon nga pagkausab ni Kristo nga diin iyang gipadayag ang iyang pagka-Dios. Pero ang nakasaksi niini mao ang tulo niya ka mga tinun-an. Dili ba? And then, sa ikatulo nga panaw, katulo nga Domingo, kung mahinumdum pa mo, kadtong usa ka Samaritanhon nga babae didto sa atabay ni Jacob nga si Kristo mingon, ako mao ang tubig sa kinabuhi. Kinsa ka to mo inom kanako, dili gayod uhawon. And then sa ikaupat sa miaging Domingo, do you still remember the gospel last Sunday? Kadtong masakiton na sa iyang pagkatao, born blind, and then giayo ni Kristo, nya daghan kaayo o mga matawag na tog reactions, ang mga Parisiyo, mga kadagkuan, refuse to believe. Pero ang mao nga buta has an open heart to believe that Jesus was the Messiah. Di ba? Gideklarar po ni Kristo ang iyang pagkamisaya ng panahon na. Karon sa ikalima nga panaw sa Kwaresma, mo na ginaingon ang last part sa Ebanghelyo, yun, daghan ang mituo. Kay dili malalis. Dili malalis, upat ka adlaw si Lazaro didto sa lubnganan. Dili malalis. Mauna nga sulod sa upat ka adlaw gitawag gawas Lazaro. Na mao to yang giingon kang Marta ug kang Maria nga pinaagi niini mapadayag ang kahimayaan sa Dios, ang gahom sa Dios. Dili ba? And then nindot sad kaayo sa nga tanan kay ni ana sa ikalima, mura ba gibuhi pagbalik ang patay. So usa ka hulagway nga ang Dios dunay igong gahom diha sa kinabuhi sa tao. Dili ba? And then nagkadugay ang panaw sa Kwaresma, makita nimo unsa ang gahom sa Dios diha sa kinabuhi sa tao. Mao bitaw nga nindot sa gayo, very symbolic, di ba? Giputos man si Lazaro. And then ang mga tao mo iyang ipabadbad sa putos ni Lazaro. And then, ang last part, wala na, dili na malalis. Ang nakasaksi nakakita, ang naghatod kang Lazaro sa lubnganan, makaingon sila, this is the power of God. Nga, ang Diyos dunay gyud di ay gahom diha sa kinabuhi sa tao. And then, symbolically speaking, ang tingog ni Kristo nadungog diha sa lubnganan. And then symbolically speaking, ang lubnganan nagkahulugan ka nagkasubanan, kasakit, kay kamatayon sa tao ang gisaksihan. And then symbolically speaking, diha di ay sa mga matawag na tuog kasakit, kasubanan. Kanang gingon ups and downs.
kalisod. Apan kung makadungog ug maminaw lang ta sa tingog sa Dios, ang grasya sa kinabuhi mabalik, mabuhi ug matagaan ug laing kinabuhi ang tao nga namatay na. Dili ba? Mabitaw na karon, mao na ang panawagan sa ato ang simbahan, labi na dinhi sa Archdiocese of Cebu, nga mingon, simbahan nga mapaminawonon. Simbahan nga kaantigong maminaw. Simbahan nga kaantigo usab nga makasabot sa mga tingog nga iyang madunggan. The listening church. Mao ni nga ang atoa pod nga ebanghelyo mingon, taliwala sa kasub-anan, taliwala sa kasakit, taliwala sa kapaitan as symbolized sa lubnganan o sa sementeryo. Apan kung madungog ang tingog sa Dios, kini mohatag o kinabuhi. Sama nga si Lazaro nabuhi, natagaan o second life, kinabuhi, dili ba? And then nindot sad kaayo sa nga tanan, kay ang kamatayon ni Lazaro nihatag usab og kahimayaan. And then daghan ang nagdaig sa Dios. Daghan ang nakasabot sa gahom sa Dios. Daghan. So mao ni nga sa kaganina ni congratulations sa mga katikista sa matawag na to o sa District 2, no? Kay nihatag ko gikan didto mi hapit ko sa ospital. Naghilo ko sa brother-in-law sa akong parente. And then akong giampuan. Gitagaan akong absolusyon. Akong gihilugan. And then akong giingnan, surrender everything to God, and I will pray over nimo. And I'll give you the prayer of absolution nga mopasaylo sa tumasala. Ug ang Ginoo mooy atong paglaom. Mooy atong kahayan. And then makita nimo nga na ang kalipay sulod tungod sa grasya sa Dios. Mao ni nga atoa pod ni nga dalhon sa atong pamalandong. Pero on the other side of the coin, so makita nimo ang kaanindot sa relationships ni Kristo o nila ni Marta, Maria o ni Lazaro. Kay balik-balik na nga moingon suod si Kristo nila. Suod na amigo ni Kristo si Lazaro. So, ang relationship is there. Buhi. Muna ginaingon, bisan kung maayo sila relationship, si Kristo o ni Marta, Maria, Lazaro. Pero si Lazaro namatay. Dili exempted sa kasakit. Pero one thing sad nga makita ang kalainan kay diha pod sa ilang kasuod si Kristo pod ang ebanghelyo mingon. Si Kristo mihilak. So gikumot ang iyang kasing-kasing sa nahitabo ng Lazaro. And because of that relationship, special relationship, si Kristo wa magpanuko paghatag og kinabuhi pagbalik ang Lazaro. Symbolically speaking, nindot sa ani natong tanawon. If we have a good relationships to God, if we are always with God's grace and presence, way kasakit, way kalisod,
nga molumos kanato, kundili ang grasya sa Dios mo'y maghari taliwala sa mao nga kasakit ug kapaitan. And then ang kinabuhi mabalik, ang kinabuhi mataga ang kahulugan, ang kinabuhi naa ang kalipay, naa sad ang kanindot tungod sa grasya sa Dios. Mao ni mga kaigsuonan, manginaot kita nga maayo unta usab kanunay ang atong relasyon sa Dios taliwala sa ato ang mga kasaypanan o mga sala. And then, God will always be in our life to help, to save, to guide us. And that's because we are Christ's friends. At ito na yung pamalandungan, kung dalhon, o ganyan sa takutob, kita na punta sa sunod na Sabado, sa alas 6 sa gabi, and then sa dili pata, magampo sa taas mga masakiton. Amo lang itong amahan, ayuha ang among mga kaiso ng mga masakiton, taliwala sa ilang tagsa-tagsa ka mga balatian. Kagaya sila kanoy sa grasya, sa maayo nga pagdawat, kalig-on sa kasing-kasing una-una, aron usab sila matagaan o kaayuhan sa ilang tagsa-tagsa ka mga sakit. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So, kini si Father Joseph Intig na kanunay nag-uban kaninyo nini atong pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. Makita na punta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi sa akong gikaingon sa atong FB account Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Na kini si Father Joseph Intig ang kanunay na nag-uban kaninyo niining ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos, magpanalangin ka nato sa kanunay.